Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug dungo sa atong mga kaigsuunan OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. BagOng Bayani. Padayon ta karon ang suwatampo nga gipada kanato sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa ngan nga Rosalie. Nakabalik ko sa ikaduhang higayon sa Singapore alang sa laing tulo ka tuig nga kontrata sa trabaho sa susamang employer. Apaning higayuna dili na domestic helper kundi personal assistant sa iladong designer na akong amo. Malipayon kaayo si Mr. Petos nga akong agawon sa pag-apot nako kyut. Iya gidayong gisangon nako ang bag-o nakong posisyon is si personal assistant. Gipailan ni Mr. Petos nako ang bag-ong helper nga gihulit nako. Usa kuno ka Pinay na kung kababayan ug Bisaya nga gikan sa Mindanao. Sa panag-atubang panamo, pareho mi nga nakalitan ug wa gyud magtuo. Si Ibet di ay nga kanina kong amiga sa high school ug nahimong karibal nako kang Junard. Nabalik yun ang panagsuod mo ni Ibet ug pinaagi niya ato na sayran ang matuod nga pagkatao ni Junard. Labihan ang akong pagmahay o gipugos ko ang akong kaugalingon aron ko mabugnaw na niya. Wa mo ka makapadaan akong kwarta. Pero bang kalit mo kang kausap? Wa man. Busy lang kayo ko, Jonard. Dili sa yun pangitaon ang kwarta diri sa abroad. Oh, ang una namang gisaad nga, matagbuwan, na ko'y madawat nga luti. Niya karon, pila na magkabuwan ang ilabay. Wa man mo tumahan na. Ibiya na lang gani ko sa apartment kay asam ko ikabayad. Jonard, sorry kaayo ha. Pero ano kun ang kwarta nga ipadako nimo? Kay mausik lang kaysa ako nahibawan, waldas kas imong kwarta tungod sa imong mga bisyo. Kinsam gid ang nagsulsul ni mo bahin na ha? Si Ebeth mismo. Kay kauban may trabaho karon dinhi sa Singapore. Sa? Naa na diha si Ibet sa Singapore. Hinampak. Nasultihan ra ba nako siya, day? Nga niya ka Singapore o kauban tagitrabahoan. Okay ra, day, uy. Di ko mahadlok kay tinuod man ang tanan akong gitug-an nimo bahin sa pagkatao. Ang bulugon sa akong katigas pagpasalamat, day, uy. Dili gid makatugot ang Ginoo nga hangtod sa hangtod kong magpakabuang niya. Kalisod na ba pangitaon sa kwarta? Dili gid lalim. Bisagod saon. Dili na gid nako makontak ang numero sa cellphone ni mama ug papa. Di na gitingali ko mapaselo sa akong mga kinikanan. Mama Tikang, Papa Kuryo,
Karon lang ko nakaamgo nga ang ayan gidayon ta nga kamo ang akong priority. Labaw ni bisan kinsa. Oh. Si Jonard. Siya rin nanawag. Unsa na mas kituyoan ni niya? Hello, Jonard. Nga na naman, sad. Kasi mong tuyo. Di mahimo nga, ingo na lang diini. Diligid pa lang ka. Ipasaligan ko nimo. Busa, kinahanglan yun nga na ako'y mapaabot. Oh. Unsay buti mo ipasabot, ha? Jonard? Wa kay gituman sa muhang mga saad. Maong maningil yun ko. Kay, nagkinahanglan yun kay kong kwarta. Sorry na lang yun ka, Jonard. Kay karong nahibaw na kung unsay na kaklasyas pagkatao, dili na ko nimo. Igo na kayo itong mga higayon nga patay pa kaayo ko nimo, Jonard. O nagpakabuang pa ko nimo. Mahayan mo kun i-reject yun ko nimo sa hingpit pa lang ka. Wa pa ka makailan ako og maunay masuko. Nailan ako nimo, Jonard. Og dili lang kada akong kantidad sa kwarta kung dili ang akong pagbati o ang akong pagkababay. Human ako gitugyan nimo ang tanan. Busa usto na. Ayaw kong kulata kay mas buang pa ko nimo. Ayaw lagi kong tuyo, Jonard. Kay gisuklan ko manggani ang akong mga ginikanan tungod nimo. Bullshit ka, Jonard. Bullshit ka. Thank you very much for the excellent service, Rosalie. I'm so grateful for having you here. You're amazing, my dear. Aw, you made me flattered, Mr. Petos, sir. Nga naman ko. Galit mo ko kikulpaan. O galit lang ako na hinumduman ang makaluluing panagway ni Mama Tikang. Sa diyang giatake siya. Huwag ko makasabot na ako datong tungura, Priscilla. Nikalit lang yun ko. Kulba sa dughan nga sagol kapalaka. Kay kalit man sad ni sud sa kong kaisipan ang panagway ni Mama Tikang nga akong inahan. Uy, tagparagod. Nga naman ka, dahil Rosalie. Nabaguhan ko rin mo. Medyo okay na ko, Jamel. Kanit. Nay, tubig ko. Wa pa man niabli eh. Imni nagtubig day. Oh, dawat ah. Salamat, Jamel. Hello, Mama Girl. Uy, salamat yung kayo kinanawag ka. Aron mo pakisusi diha, sorting. Kay gikulbaan mo kong galit, uy. Ug si Mama Tikang mo sa kong una. Hala ko, uy. Uy, saan ka ba pagsulti? Uy, Mama Girl. Ha? Kay nga naman day, sorting.
Sultihi ko, sige na. Ay, kuan, mama girl. Si mama ni mo ba? Ay, gidali na mo sa ospital. Kagyataki na po sa ikaduhang gigayon. Pero, no, hindi doon arrival sa ginadaan nining ospital. Oh my God! Si Mama Tikang? Uha na si Mama Tikang? Ma! Mama Tikang. Ma. Day Rosalie. Ayaw intawad palabi po eh. Wala ba ka ni Kao? Sulisan na imong tingan, day Kao. Sige na. Wala nga akong inahanday. Patay na si Mama Tikang. Ayaw lagi palabi. Please. Malibig maunsa ka. Sige na, kaunsa. Sige na, day Rosalie. Sorting place tabagi ko. Dili ko makauli pero gusto kong makasulti si Papa. Tabangi ko kay dili ko makakontak ni Sorting. Okay, mama girl. Promise. Ang palikamutan na. Nagpala na og basumbagan ko papa ni mo. Basta makatabang na yung ko ni mo. Salamat, Sorting. Dahil ba ako gahagtod karon? Suko pa kayo si Papa. Basta kaya ako buhato ng kuto sa kumahi mo. Promise. Basta ikaw di ha. Relax lang yung kapirmi ha. Ayaw palabi sa mong kaguol. Salamat, Sorting. Way ginikanan nga dili makapasaylo sa anak nga masalaypon. Apan kinasing-kasi nga nagbasol. Mao ka ni di man either, Rosalie. David. Sige lang. Mutabang ko og ampo. Alang sa maayong relasyon nimo ug sa imong amahan, day. Salamat. Daghan kayo salamat, Day. Hello? Hello? Day Rosalie? Anak? Si Papa mo ni Day. Paguryo? Pa? Anak? Wa na yun si Mama ni mo. Ibiyaan na kita niya sa hingpit. Pa, sorry. Sorry, kid kayo, Paguryo. Ipasaylo ko na ikaw, anak. O gani, ipasaylo naman ka ni Mama ni mo. Halkag ka na mo, Day Rosalie. Pinanggagay ka na mo ni Mama ni mo. Salamat, Papa Goryo. Abi na ko hangtod sa hangtod na lang yung kunin mong isalikway pa. Dili ka na mahitabo. Tuod kayo sa gikaingon ko na mahal o pinangga kayo ka na mo. Namatay si Mama ni mo nga baon ang iyang kami nga ulihan ni mo. Pa, Goryo. Pa.
Hey, Rosalie. Kadabal lagi ko, ikaw gilagi ni. Oh, Johan? Niasa ka din sa Singapore? Magduha pa lang katuig. Dito ko nagdugay sa Hong Kong. Bali og 6 years ko dito. Asa man, okay ka ba? Wa, Johan. Mga unta ta, okay na nimo? Oh, sige ba? Ikaw bahala. Dugay ng panahon nga wala tayo balita sa usa. Naminyo na ka, Rosalie? Wa ko damha atong hikayuna nga makasugat ba di ay ang among mga daan ni Johan, ang akong ex-boyfriend. Taod-taod yun nga wa mi makita. Ug itong tungura ang kuno nako. Diha pa'y talagsaong pagpati sa kong kasing-kasing nga alang kang Johan. Mga kasama atong sundan ugma, ang laing sumpay sa suwatampo ni Rosalie dinining atong tulumanon, BagOng Bayani. Kung doon ka mo'y sagilanon sa OFW, suwata kini agipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Escario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ug ubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pag-family.